Balhin tas tong baka mga Joy boy. Grabe patinita mga Joy boy. Itong baka mga Joy boy. Buhat kasi init, pabor kasi init. Init gaya itong baka mga Joy boy na. Ito na ibalhin. Ito ang silbi. Balhin tama. Pagtong ka diya mga. Kay guys kahoy mga Joy boy kay walang sigurado di man kabuhi ba. Diba? Tadi nah natoy gaid may diri kay landong aray